Bueno, kumusta na kamo? Nakaplastar na ba mo? Kuha na sa inyong papel o ballpen, isulat ang bersikulo, tapos sa mga programa, basa pagbalik kung nabagid sa balaang kasulatan. Ato nga dako nga pagrespeto sa atong kadagkuan sa South Philippine Union Conference, bulan sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente, Pastor Edwin Golfan, Executive Secretary Pastor Roger Caderma, o gusab si iyang Treasurer Sir Levi Baliton. O gusab among aghaton nga ato nga mga televiewers sa pagkuha sa inyong papel o ballpen, isulat ang mga bersikulo tapos sa mga programa, basta pagbalik kung naabagid sa balaang kasulatan. O pwede usab kamo mo dial sa mga number, cellphone number nga nasa inyong screen o atong tagaan ka na o pagtagad ang mga pangutana. Bueno, hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo samtang kita mag-aampo. Salamat o Diyos sa imong paguban kanamo, salamat sa imong gugmag panalangin. Kami nagaimbitar sa imong balaang espiritu, mag-auban kanamo. Magahatag udugang kaalam, sabta na mo ang matagpulong nga among pagatunan ini nga kahaponon. Panalangin ang tanan, kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, mga pinangga nato nga mga televiewers, niano sab kita sa mga text questions nga gipadala ka nato diri. Adunay ubay-ubay dinhi, nahadlok ko basig dili nato ni mga hurot usab o kung aduna say mangutana live, no, dawaton usab gihapon nato nini nga mga puntuha. Dirita sa maong number, maayong gabi, Pastor, mangutana lang unta ko kung sala ba ang magsimba bisan dili kadiha nga simbahan nga nabautismuhan. Okay, wala na kayo na kung magit ang imong question kung kining imong buot pasabot, simbahan ba sa lahi nga pagtulunan or simbahan sulod sa pagtulunan nga imong ipasukupan, bisan pa man wala ka dito na bautismuhan. Anyway, atong tagaan o pagtagad ka na nga mga punto. Ang pagsimba, ang dili lamang sintro sa usa lamang ka simbahan o lugar. Pwede ka makasimba sa kanilain nga mga simbahan nga parehaw pagtuo kanimo. O mahitungod usab sa pagsimba ngadto sa uban nga pagtulunan, pwede nimo na himuon sa panahon nga nangita ka pa sa kamaturan. Kay ang balaang kasulatan, libre makita sa pagpangita sa kamaturan. Sumala sa gisgutan sa unang Juan, Kapitulo 4, sa iyang versikulo 1, og mao ni ang gisulat sa maong libro atong basahon. Ingon siya diri. Okay, ang matag-usingin siya dinhi aron makita nato. Okay. 4.1, mga hinigugma, ayaw ninyo pagtuhoy ang tanang espiritu, hinunua, sulayin ninyo ang mga espiritu, sa pagsuta kung sila iya ba sa Dios, kay daghan ang mga mini nga mga propeta nga na nagpanungha sa kalibutan. So gisugo kita sa pagsusi niini. So wala pa kita makakita sa kamaturan. Pwede kita mo bisita sa kanilaing simbahan, magpatudlo, tun-an ang ilang mga pagtulunan, o sa dihang masuta na mo nimo kung unsa ang tinuod nga pagtulunan, makita na nimo ang iglesia nga nagdala sa kamaturan sa balaang kasulatan, o muundang naka sa pagpangita kay imo na nakaplagan, and that's the time igsuon nga magsimba ka didto sa simbahan nga imo nga pasakupan. Undang na sa pagsimba ngadto sa ubang mga simbahan nga imo nakaplagan nga dili mao wa magdala sa kamaturan, o diri kita sa gitawag nato iglesia nga tinuod. Now, kinahanglan usahay igsuon nga kinahanglan nga magpasakop ka sa usa ka iglesia o didto ka permi magsimba alang usab sa pagdasig sa imong kugalingon. Kay ang Hebrehanon Kapitulo 10 sa iyang bersikulo 25 adunay gipahayag ang balaang kasulatan diri nga diin aton tagaan og pagtagad. Ingon siya dinhi Hebrehanon Kapitulo 10 sa bersikulo 25, sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa ginabuhat sa pipila, hinunua sa pagdasig sa usa ug usa, og ilabi na gayud sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom magakaduol na. Okay? Dili pagbiya sa atong panagtigom. Meaning to say, nabilong na ka sa usa ka simbahan. Dili ikaw mobiya sa gitawag og panagtigom, mo-participar ka sa pagsimba diha. Kay ang pagsimba igsuon, dili na siya usa ka butang nga ikaw ray magbuot, o baka usa ka butang nga maghimo kag imong kaugalingong mga pamaagi, kundili adunay pagsimba igsuon nga atong sundon nga gikan usab na latid sa balaang kasulatan.
Taga na to example igsuon kanang pagsimba pinaagi sa pag-awit sa mga alwiton nga diin na record usab dinis bala ang kasulatan sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 16 og mao ni ang iyang gipahayag Colosas 3:16. Ang pulong ni Kristo papuy-a nga madagayaon gayud diha kaninyo sa mga tudluay o mga tinambagay. Okay? Tudluay, tinambagay, kamo ang usa sa usa sa tanang kaalam og mag-aawit kamog mga salmo og mga alawiton og mga awit espirituhanon uban ang pagkamapasalamaton. Okay? Tinudluay, magtinambagay, mag-awit, no? Mo nag-ingon ni wala kasulat kini usa kani siya ka porma sa pagsimba. Ingon ni uban sa pagkamapasalamaton, okay? Diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Verse 17 nag-ingon, og bisan unsay inyong pagabuhaton sa pulong o buhata ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. So imo makita igsoon ay mga gi-recommend diri, no? Now, ang pagsimba igsoon usa kani pagsimba sa espiritu ug sa kamaturan. Kay ang Dios dili man makita, dili mahikap, ang Dios espiritu busa kita magasimba sa espiritu sa kamaturan. Mao ni ang girekomendar usab sa Juan kapitulo 4 sa iyang bersikulo 24 og mao ni ang giingon. Sugdan natos pagbasa sa bersikulo 20 aron ato masabtan ang context ni ini nga unsay gibasahot ni ini. Okay, Juan kapitulo 4 sugod ta sa bersikulo 20. Mao ni gipahayag sa 4:20. Nagkadayon siya. Ang among mga ginikanan na nagsimba dinhi niining bukira, apan kamo magaingon nga sa Jerusalem. Ato ang dapit diin kinahanglan ang mga tao adto magasimba. So adunay history dinhi igsuon kay ato makita kining mga Samaranhon dili makigduol sa ubang mga Hudiyo. By the way, kining word nga Samaritanhon mga igsuon, mga gitawag nato og dili na ni sila pure nga mga Israelites, no? Nasaktan nga sila og similya sa mga Assyrians way back 720 BC na ilog ang mao nga nasod, gidala ang ilang mga katawhan ug ang nabilin dito sa Israelhanon, adunay intermarriage nga nahitabo ang mga Assyrians nakigminyo usab sa mga Israelhanon ug ang mga kaliwat ni mao ni ang gitawag natong Samaritanhon ug nahitabo na atong 722. Ug ang ubang mga Hudiyo igsuon dili na makigduol sa Samaritanhon kay nabulag bay ang Hudiyo kaning gitawag Northern Ten Kingdom nga tribo o kining southern, no, nga gitawag tribo ni Judah o gitawag nato nga adunay panag-away o adunay dili pagsinabtanay nining duha. O human ini kining mga Samaritanhon na bilong ni siya sa southern nga tribo igsuon ug imo makit-an nga ang ilang pagsimba didto mahitabo sa Mount Gerizim. Dili sila didto sa Jerusalem kay aduna na may panagbulag sa pagtagad kay alang nila kining mga rasa nga mga Samaranhon na hugawan na. So dito sila sa bukid sa Jerusalem, gibisitahan kini ni Jesus Christ. Og mao ni atong nabasa nga ang among mga ginikanan matug pa nila managsimba dinhi ni ining bukira apan kamo magaingon nga sa Jerusalem. Okay? Ato ang dapit diin kinahanglan ang mga tao adto magsimba. So nabahin na sa Jerusalem, adunay dinhi sa gitawag natos bukid sa Jerusalem nga dinhi sa Samranhon. 21. Og si Jesus miingon kaniya, babay, tuuhi ako taliabot na ang takna. Nga kamo magasimba sa amahan dili lamang dinhi rani ining bukira ni sa Jerusalem. So imo makita igsoon wala man niingon si Jesus Christ nga di mo pwede magsimba diha, dili wa niingon si Jesus Christ di mo pwede magsimba sa Jerusalem apan pwede mo makasimba sa bisag asa sa parehang nimo nga pagtulunan. Kay mga Hudiyo igsoon usa man ilang pagtulunan, they are Sabbath keepers, nagatamud sila sa Ten Commandments, nagatamud sila sa Torah which is the book of Moses, the Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. So nausa sila, nabahin lang sila niya ng panahon na sa dihang na-divide ang Northern o Southern Kingdom, gitawag na to sa lungsod sa katiling bansa Israel. Now, walay problema, no? Kung asa sila magasimba, basta as long, matod pa niya sa versicle 23, apan ang takna taliabot na o karon maun nga ang tinuod nga mga magasimba asamahan diha sa espiritu og sa kamatuoran. Kay kini ang ginapangita sa amahan nga maoy managsimba kaniya ang Dios Espiritu og ang magasimba kaniya kinahanglan magasimba diha sa espiritu og sa
kamatuoran. So imo makita bisag asa pwede ka sa simbahan dito sa Carmen sa Seventh-day Adventist, pwede ka sa simbahan sa Gusa sa Seventh-day Adventist, pwede ka dinhi sa Spook sa Seventh-day Adventist. Sama sa mga Hudiyo kaniadto, puro sila mga Hudiyo dito sa bukid Jerusalem ang uban dito sa Jerusalem. So sa imong pangutana dinhi nga mangutana lang unta ko kung sala ba ang magsimba bisan dili ka diha nga simbahan nga nabautismuhan, dili sala igsoon. As long as ang imong motibo sa pagsimba mao ang pag-worship ngadto sa Ginoo sa espiritu ug sa kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran, Juan 14:3, si Kristo mao ang kamatuoran. Okay? O Juan 17:17, ang balaang pulong mao ang kamatuoran. So meaning to say, igsoon, magsimba ka asa, bisag asa nga simbahan sa Seventh-day Adventist, kay naaman diha ang kamatuoran. Ayaw nagsimba ditong uban nga nag-ila, nag-angkon nga sila Kristohanon, pero wala diha ang kamatuoran, no? Nagihong bitos Mateo 7:21, kaingon sila dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sa langit apan kadto lamang tawo nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. So meaning to say, nag-recommend sila igsoon, ang balang kasulatan nag-recommend nga didto ta mosimba sa nagdala sa kamatuoran. Kay unsa may ma-offer sa imo ni anang usa ka simbahan? Nag-angkon nga Kristohanon pero wala magbaton sa kamatuoran. So sayang ang imong pagsimba dito kay dili man kamatuoran ang imong pagsimba nga sa Dios. Remember igsoon, ang pagsimba adunay tulo ka mga butang nga mahitabo. Okay? So imo makita number 1, sa pagsimba magod naa diha ang gitawag og pagsulti. Out of the abundance of the heart the mouth speaketh. So wali, no? Unya so aduna say magsisimba nga nagapaminaw nini, gigamit niya ang iyang mind, no? Galiyok ang iyang utok, ga-evaluate, ga-interpret, unya ga-analyze sa mga kamatuoran nga gibungat sa magbawali. O ang uban usab igsoon, pinaagi sa ilang lawas sa pagsimba ngadto sa Ginoo, nag-respond sila. Busa ang pagsimba igsoon, uban kana siya sa gugma. Mao ni ang gipahayag sa balaang kasulatan. Way back pa gyud sa Old Testament, daan nagisgutan dinhi sa Levitico kapitulo 19 sa bersikulo 18. Ug mao ni gipahayag sa tinuod nga pagsimba igsoon. Ingon siya diri. Akong basahon, dili ka magpanimalus ni magbaton og pagdumot batok sa mga anak sa imong katawan, kundili hinuon higugmaon mo ang imong isig kataw ingon sa imong kagalingon. Okay? Gugma ang ipadumala. O ang gugma ngadto sa Dios. Deuteronomy 6:5, nag-ingon siya dinhi igsoon, mao ni gipahayag sa balaang kasulatan, magapatalingog ka o Israel, si Jehovah nga atong Dios, mo'y usa lamang ka Jehova. Higugmaon mo si Jehovah nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing. Unya, ang atong baba, out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. So meaning to say, magaday ka sa imong Dios, pinaagi sa imong kasing-kasing. Higugmaon mo si Jehovah nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing o sa bug-os mong kalag, meaning sa imong lawas, no? Imayaon mo siya. So, saan papahimaya sa pinaagi sa atong lawas? Dili na ito paghugawan na atong lawas, pinaagi sa mga butang nga gidili dinis balaang kasulatan. O nag-ingon pag siya dini, og sa bug-os mong gahom. Sa bug-os mong gahom. Kinatibukan sa imong pagkatao. No? So, mao na ang pagsimba ngadto sa Dios ato i-preserbar atong kagalingon, ingon nga buhi nga halad, mo nang gingon sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1. So sa imong pangutana dinhi nga sala ba ang pagsimba sa usa ka simbahan nga dili ikaw didto nabautismuhan, walay problema daigsoon as long nga ikaw nagasimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Boyno, daghang salamat ni imong una nga pangutana. Ug atong aghaton nato ang ato mga televiewers sa pagdial sa mga number nga mo-appear diha sa inyong mga screen ug tagaan nato na siya og pagtagad. Dinhi sa ikaduha nga pangutana. 0906-3008529, no? Adunay pangutana nini, Pastor, usa ka dako nga pribilehiyo inyong programa nga makahatag og kahayag sa mga tawo nga tua pa sa kangitngit. Ang akong pangutana, why man nakahimo pa si Lucifer pag-manipulate sa mga angel nga wala naman kaha dautan didto sa heaven? Og why man gitugot ni sa atong Dios nga makabuhat ang anghel
versus anghel didto pa jud sa langit nag-start. Paki-explain ko, Pastor. Salamat. Okay. Kini ang giingon igsuon nga angels versus angels. Tinuod ni siya. Kaya aduna may gubat nga nahitabo didto sa langit. Og mauni ang giingon sa balaang kasulatan sa Pinadayag Kapitulo 12. Aduna ang gubat. Yes, nagtuo lugar tang ang gubat dinhi sa kalibutan. Didto na nagsugod didto sa langit igsuon. Si Lucifer uban sa iyang manulunda o kang angel Michael, uban sa iyang malunda, nagyon din sa Pinadayag 12 City, o niya nahitabo ang gubat didto sa langit, si Miguel ug ang iyang manulunda, nakigubat batok sa dragon, ug ang dragon ug ang iyang manulunda. Apan gilupig sila, ug wala nay dapit alang kanila didto sa langit. O gitambog ang dakong dragon, ang karaang serpente, ang ginganlag Yawa ug Satanas, maglilimbong sa tibok nga kalibutan, siya gitambog ngadto sa yuta ug ang iyang manulunda gitambog uban kaniya. So adunay gubat nga hitabo dito sa langit, unya napildi ang grupo sa kang Lucifer, ang dautan, ang Yawa nga gitawag dragon, karaang serpente, daghan ngalan niya daghan siya ngalan. So gihulog, unya paghulog igsuon, imo makita uban kaniya ang manulunda. Kapangutana, pila di ka manulunda ang nikuyog kaniya? 1/3 igsuon sa population sa heaven. 1/3, imagine mo ka ng 1/3, katulog ka bahin, 1/3 sa population sa heaven. Kung ignon talang, adunay billions o trillions ka mga manulunda, kanang 1/3 igsuon, daghan na kay na. Napangutana, asa man nato nagibase sa balaang kasulatan nga adunay 1/3 nga nadala sa Yawa. Dini gyapon sa Kapitulo 12 sa iyang bersikulos 3 ug 4, nag-ingon siya dinhi, og dihay usa pa ka laing tilimad-on nga nagpakita sa kalangitan, tan-awa usa ka dakong dragon. Naibaluya ka nga dragon, sumala sa bersikulo 7, nagrepresentar baya ni sa Yawa. Okay? Unya dinhi dayon sa bersikulo 4 na iyon, ang iyang ikog misapupo sa ikatulo ka bahin. Ikatulo ka bahin sa English 1/3. Okay? Sa mga bituon sa langit og sila gilabog niini ngadto sa yuta. Gilabog niini ngadto sa yuta. Asa? Gikan sa langit, gubat sila dito, pildi, gilabog sila dinhi sa yuta. Ug matod sa Pinadayag 12:12 nagingon, tungod niini paglipay o kalangitan o kamu nga nagpuyo niini, apan alaot kamu o yuta o dagat, kay diha kaninyo nahilusad ang Yawa nga puno sa dakong kapungot, sanglit na sayod man siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Unsa diay sa dihang nahulog na dinhi sa yuta, ingon ang Biblia, panaglipay langit kay wala na diha ang Yawa, apan alaot ang yuta, kay himuon sa Yawa ang tanan niyang mahimo, kay nahibalo siya nga mubo lamang ang iyang panahon. Sa pagkahulog sa Yawa, igsuon meaning yuta, nakita pagyud ni Jesus Christ. Mato ni Jesus Christ sa Lucas Kapitulo 10, siyang bersikulo 18, mo ni ing gipahayag ni Jesus Christ. Og si Jesus mingon kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Tiya mo na, mo magani nga presente ang Yawa din igsoon, nagpadali yun ang away, no? Gikan sa langit, niabot ni Siyuta, miapa si Jesus Christ, nagpakamatay, aron mapasaylo ang mga tao nga nagdawat nga na kaniya, ug matagana usab sa adlaw sa paghukom ang mga dautan, ug mobalik si Jesus Christ. Na imo makita igsuon nga kini di ay si Lucifer. Nahibaw-an nato nga kini siya usa ka manulunda. Pinakatahom nga manulunda nga gibuhat sa Dios sa kasaysayan didto sa langit. Maalam nga manulunda igsoon, hingpit sa iyang kagawian, perfect sa sinugdan. Apan kining nga Yawa, kani si Lucifer, mo naghimo sa iyang kagalingon nga Yawa. Ang Dios wala maghimo og Yawa, ang Dios wala maghimog dautan, ang iyang gihimo si Lucifer na mismo ang naghimo sa iyang kagalingon nga mahimong dautan. Si Lucifer igsuon ang manulunda, hingpit ni siya sa sinugdan. Atong basahon igsuon nga, kini siya hingpit daan sa sinugdan o kini walay dagta sa gitawag nato pagpakasala sa sinugdan sa pagkatao niya, pagkabuhat niya, no? Pagkabuhat. Tanaw nato sa Ezekiel Kapitulo 28 sa iyang bersikulo 15 nagingon, ikaw hingpit sa kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo, hangtod nga ang dili pagkamatarong hikaplagan diha kanimo. Unsa igsuon? Hingpit siya sa sinugdanan. Pero ang pagkadili matarong hikaplagan diha kaniya. Meaning diha ga-originate sa iya ang pagkadautan. O kini si Lucifer igsoon sa wala pa mahulog, usa ka kerubin nga matahom.
Atrasan nato sa pagbasa, verse 14. Ikaw mao ang dinihog nga kerubin, nga nagatabon og ako nagapahamutan kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios, ikaw nagsaka og kanaog. Okay? So, verse 17, nagyon, ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom. Imagine mo na, tungod sa katahom ni Lucifer, gipataas niya ang iyang kagalingon. Nasaktan siya og pride, no? Tungod sa iyang katahom. Okay? Ingon siya dinhi sa verse 18, tungod sa kadaghan sa imong mga sala, diha sa pagkadili matarong sa imong patigayon, ikaw nagpasipala sa imong nga balaang puloy-anan, busa ako nagpagula og kalayo gikan sa imong taliwala. So imong makita igsuon nga sa sinugdan si Lucifer gibuhat sa Dios, manulunda siya, unya gibuhat ni Lucifer iyang kaugalingon nga mahimong dautan. Nang pangutana, sa diha nga adunay garbo si Lucifer, sa diha nga ato nakita nga gipataas niya iyang kaugalingon, unsa may gisulti sa iyang kasing-kasing? Wala niya gibungat, naa sa iyang kasing-kasing, pero ang Dios makabasa magud sa kasing-kasing. Ug unsay naa di sulod sa iyang kasing-kasing, nga mo'y nakapahimo nga nahimo siyang rebellious didto sa langit nga gusto man gani niya ilugon ang ginharian sa Dios. Naa dinhi gipahayag sa Isaiah kapitulo 14 sa iyang bersikulo 10 ngadto sa 14 nagingon. Okay? Dinhi ta sa 14 Isaiah chapter 14 verse 12 lang. 12. Naun sa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugason anak sa kabuntagon. Gitawag siya o gitawag nato og star the morning, no? Usa ka hayag, usa ka matahom, gitawag kabugason anak sa kabuntagon. 13. Og ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing, ako mokayag ngadto sa langit. Uy, mo na siya kasing-kasing? Nagunaw na siya nga gusto siya mokayab dito sa langit. Ituboy ko ang akong trono ibabaw sa mga bituon sa Dios. Uy, gusto siya mopuli sa Dios. Next, nagyon siya dinhi. Og ako magalingkod sa bukid sa tigumanan sa kinatumuyan nga mga dapit sa amyanan. 14. Mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan sa mga panganod. Himuon ko nga ang akong kagalingon masama sa taas nga yamot. Unsa ni nga taas nga yamot? God. Okay? So gusto siya mahimong God. Gusto siya mahimong bupuli sa Dios. So mauni ang nahitaboy igsoon dito sa langit. O sa diyang iyan ning gibutang sa iyang kasing-kasing igsoon, iyang gigalgal ang ubang mga manulunda. Wanted ka manulunda ang nintuo sa iyang panahonan ni ana. Imagine nimo, master si Satan sa deception. Kay, grabe, next to God ba ang iyang kalidad? Sunod siya sa Dios. So, aduna siya kapasidad sa pag-ilad ni ini. So, daghan ni Kuyog, wanted ni Kuyog, nakig-away sila sa gobyerno sa Dios, o adunay gubat na hitabos langit, gihulog sila sa yuta, mauna nga naningkamot sa si Lucifer nga malaglag usab ang yuta, niya tungod sa gugma ni Jesus Christ, miapa si Jesus Christ, nagpakatao siya. Nagpakamatay sa Kalbaryo sa krus, kay kutob sa mutuo, kang Jesus, dili mawala og makabaton sa kinabuhi nga dayon. So gilan ko kamo mga pinangga natong igsoon. Ang impierno gitagana sa mga manlulunda nga hulog, mao na si Lucifer. Wala gitagana sa mga tao. Pero adunay mga tao nga gusto moapil sa kausa sa yawa. Mao nang maapil dito sa linaw nga kalayo. Okay? Dinita sa ikatulong question, 0946-960-9588, maayong hapon. Sa panahon nato karon, tanan bang reliyon iya sa Dios? Kinsa ang nagtudlo og tinuod? Mitudlo ba ninyo kung kinsa nga reliyon ang tinuod? Okay, daghang salamat niini imong pangutana. Tanan bang reliyon iya sa Dios? Makita ang ginato igsuon nga usa ra magid ang iya sa Dios. Dili man mahitabo nga duha ka buok reliyon ang Dios, dili mahitabo nga tulo ka buok reliyon ang Dios, nga ang usa ka reliyon motuo nga si Kristo Dios, unya ang usa ka reliyon dili motuo nga si Kristo Dios, ang usa ka reliyon motuo nga makaon ng baboy, ang usa ka reliyon dili pwede makaon, dili ni siya pwede igsuon. Usa ra ang reliyon ang pagtulon-an ni Jesus Christ diri. Usa ra ang doktrina kanang giingon gani sa ika-2 Timoteo 3:16. Ang tibok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatutos pagkamataro ang tao mamahingpit masinangkapan sa tanang nga butang. Mao ni igsoon. Now, ang pagpangita sa kamatuoran igsoon, dinhi nato kaplagon nga maila nato pinaagi sa gitawag natong bunga. Dinhi sa Mateo kapitulo 7 sa iyang bersikulo 20 aduna siya gipahayag dinhi igsoon ug tin-aw nga gisulti kini sa balaan nga kasulatan. Ingon siya dinhi, okay? 7,
verse 19 ug 20. Ang matag usa ka kahoy nga wala mabunga, mga maayong bunga, pagaputlon o gisalibay ngadto sa kalayo. Sa ingon ni ana, mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. So meaning to say, siyempre ang dautan nga kahoy mamo nga ginaog dautan nga bunga. Pero ang maayo nga kahoy mamo nga gini siyang mga maayo nga bunga. Nang pangutana, kung ang usa ka pagtulunan igsuon, ang iyang mga pagtulunan dili gikan sa balaang kasulatan, mao nay dili maayo. Nanamatay atong nabasa sa balaang kasulatan sa Marcos City, City, naging kawang lamang ang inyong pagsimba kanako, sanglit sa inyong pagpanudlo, gipakadoktrina ninyo ang kalagdaan hinimog tao. So meaning to say, ang pagpangita sa tinuod nga pagtulunan igsuon, wala magtudlo og pagtulunan nga iya sa tao. Ang gitudlo igsoon pagtulunan iya sa Dios. Mao magani sa 28 fundamental beliefs sa Seventh-day Adventist, ang tanan nga gitudlo sa Seventh-day Adventist nga 28 fundamental beliefs naa sa balaang nga kasulatan. Mao magani moaghata sa ato mga naminaw nga kung aduman mo'y nalibgan nga pagtulunan sa Seventh-day Adventist, pwede mo dial sa mga number nga nasa inyong screen ug tagaan atong pagtagad ang inyong mga kalibog mahitungod sa inyong nahibaw-an usab mahitungod sa Seventh-day Adventist. Ikaduha dinhi sa Matthew City igsoon, naghisgot sa bersikulo 13. Sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit, kay dako ang pultahan og sangkad sa dalan nga padulong sa kapildihan og daghan ang nagasulod agi niini. So imo makita nga daghan biya pagtulunan din igso karon sa iyon ri gayo. Ang ubang pagtulunan okay ra manigirilyo, o uban pagtulunan okay ra mo inom og mga makahubog. Ang ubang pagtulunan okay ra usa mga kaigsuunan naa sa ilaha ang tanan. Mato pa sa iyon ra gyud kaayo, no? Okay, bueno na matay caller ato tagaan sa pagtagad Rex Duarong, Bunbun Cagayan de Oro. Hello Rex. Come in. Hello Pastor, may gabi. May gabi usab. Kanang pwede kanang i-explain nimo or ay clarification ani. Kolosas 2:6 ingon sa 17. Okay, Kolosas 2:16 mahitungod sa adlaw ipagpahulay. Okay, atong tagaan na siya pagtagad ha. Okay, ayaw lang ibutang aron pwede ka makareact. Akong basahon. Kolosas 2:16, ayaw tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon og ilimnon og mahitungod sa pangilin o sa bulan nga bag-ong subang o sa adlaw nga igpapahulay. Verse 17, kini sila landong lamang sa butang nga ang malabot, apan ang lawas, iya ni Kristo. So, ang imong pangutana igsuon, unsa may pasabot niini? Okay. Kining tanan landong lamang sa katumanan. Landong lamang sa butang. Sa butang. Okay. Ang lawas, iya ni Kristo. So, meaning to say, sa dihang namatay si Kristo, kini mga butanga kay nalandungan man, wala na usab ni, di ba? Mao na ang punto nimo nga una-una. Na ang ikaduha nga punto igsuon, so na may adlaw ipagpahulay niini, so buot pasabot wala na ning adlaw ipagpahulay. So ang logic din sa uban, ngano nga kamo Seventh-day Adventist, nagbantay pa man mo anang adlaw ipagpahulay nga landong lamang na sa lawas ni Kristo. Di ba tama igsoon ang ako nga una-una nga naani mo? Okay. Ang diri magud sa akong gibasa nga in IB magud ni. Okay, no problem. Na ang nakabutang diri sa 17 kay kining tanan anino lamang sa mga butang nga umaabot. Okay. Apan ang katumanan mao si Kristo. Silbi kuan ba anino lamang sa mga butang nga umaabot. Lahi siya pagpadayag diya sa imong lahi din sa ako Anyway, ato nang i-explain igsoon unsay buot pasabot kay daghan biya usab ang naglibog ana nga mga punto igsoon. Okay? Ako ipasabot ha. Now, ngani. Kini nga bersikulo nagunahuna ang uban nga mga tao nga wala na ang adlaw ipagpahulay tungod kay nagisgot ni og adlaw ipagpahulay og sa bersikulo 7 landong lamang sa lawas ni Kristo. So ang ilang una-una sa dihang namatay si Kristo dito sa Kalbaryo sa krus, wala na kita magbantay nining adlaw ipagpahulay kay landong manlanto sa lawas ni Kristo.
Okay? Ato nga ipasabot igsoon na niya. Nagingon dinhi sa versikulo 16, busa ayaw tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon. Okay? Ako sa ni padaplin ang word nga kanunon kay napamantay explain ani. Gusto na ko isintro kaning word nga adlaw pagpahulay kay mo man ni nahimong controversial sa nabulag nga mga gitawag Protestants, Catholic against Seventh-day Adventist mao man gud ni ang text nga gamiton. Now kining word nga adlong igpapahulay igsuon sa Greek word ni siya is sabaton. Okay? Sa word nga sabaton igsuon naay gitawag natong plural ug naatay gitawag nga singular. Pareha sa atong English na ay plural na ay singular. Napangutana, kini nga pagasulat sa English or sa Greek, plural ba ni siya or singular? Usa ni siya ka plural igsuon. Daghang theologian ang mubarog niya na nga kini siya usa ka plural. Okay. Kay plural man ni siya, meaning to say, daghan siya nga igpapahulay. Okay? Wala dinhi ang word nga himera. Ang word nga himera igsoon is mao ni equivalent sa English nga word day. Okay? Sa Greek word himera. Ang naa dinhi sabaton lang. So ang pagkasulat unta dinhi igsoon mao ni Sabbats. Dili mga adlaw igpapahulay. Kung imong tan-awon sa King James Version, Sabbath day. Ang word nga day is italic nga pagasulat. Kana yung gitag italic kanang pinahigda nga pagsulat. Ang rule anang italic igsoon usa sa rulings ana, meaning usa ka added word, gidugang dili mabasa sa original. So ang nakasulat dinhi dili Sabbath day, kundi dili Sabbats. Kay plural man siya, Sabbats. Ang punto mo ni pila man di ay ka Sabbath ang gisgutan dinis bala ang kasulatan. Kay uban nagunahuna magud igsoon pag yung Sabbath seventh day of the week na. Wala makamatikod ang uban igsoon kapag yung gig Sabbats na ay Sabbath igsoon nga wala mag-refer sa seventh day. Okay? Na atong tanawon, murag taas ning explanation igsoon na tagailang ko og panahon nga makasulti aron matagaan natog address ng imong kuan, imong pangutana. Now, niya ang gitawag nato og mga Sabat usab nga gisgutan dinhi sa balaan nga Biblia. For example, kini dinhi sa Leviticus chapter 23 verse 25 nagingon, isulti mo sa mga anak sa Israel nga magaingon, ikapito sa ikapito nga bulan sa nahunang nga adlaw sa bulan mao ang usa ka balaan nga pagpahulay alang kaninyo, usa ka handumanan sa paghuyop sa mga trompeta, usa ka balaan nga pagkatigom. Okay? So, usa ni kabalaan nga pagkatigom, walay buhaton nila nining panahona. Pahulay sila. So therefore, gitawag ni siya og Sabat, but dili weekly Sabat. Ngayon kag weekly Sabat igsoon, ang ikapito nga adlaw sa semana mo ay balaan. That's weekly Sabat. Pero dili siya weekly Sabat, gitawag ni siya monthly Sabat, tungod kay mahitabo kausa lamang sa usa ka tuig. Niya pag isa ka igsoon nga gitawag na og Sabat gyapon. Verse 27 sa Levitico 23. Apan sa ikapulo ka adlaw nining bulana nga ikapito mao ang adlaw sa pagtabon sa sala. Kini mamao ang balaan nga pagkatigom, usa ka og sakiton ninyo ang inyong mga kalag og magahalag kamo og halad nga hinimo pinaagi sa kalayo. So usa gyapon ni siya ka igpapahulay igsuon nga mahitabo no sa ikapulo ka adlaw sa bulan sa ikapito nga gitawag og Day of Atonement. Sabbath gyapon siya igsuon nga gisgutan dinhi. Lahi na sad ko igsuon verse 34. Isulti mo sa mga anak sa Israel nga magaingon, sa ikapulo og lima ka adlaw niining ikapito ka bulan mao ang fiesta sa mga tabernakulo sulod sa pito ka adlaw. So naay daghang klaseng Sabat nga gisgutan dinhi sa Levitico, na gitawag natog Passover, niya na Feast of Unleavened Bread, na gitawag natog Pentecost, na gitawag Blowing of the Trumpet, na gitawag natog Day of Atonement, na gitawag nato og Feast of Tabernacle. Mga Sabat na sa igsuon, gitawag og monthly Sabat, pero dili na siya nag-refer sa ikapito nga adlaw sa semana nga gitawag natog weekly Sabbath. Now, ang pangutana mo ni, unsa may diferensya sa monthly Sabbath ug sa weekly Sabbath? Ang monthly Sabbath igsoon gihatag na human ang tao nahulog sa sala.
Bath, ang weekly Sabat nga mong ikapito nga adlaw sa simana, gihatag na sa wala pa mahulog ang tao sa sala. Henesis 2:1 ngadto sa 3. Now, ingani igsuon, ang mga kasuguan nga gihatag human ang tao nahulog sa sala, especially kanang gitawag natog mga ceremonial laws. May gitudlo kana nga lawas. Example, karniro. O niya ang karniro gipatay, nagtudlo ka na sa katapusang karniro nga mao si Jesus Christ. Mao man gani sa Juan 1:29 nagingon, "Behold, the Lamb of God will take away the sins of the world." Ang gitudlo si Kristo. So therefore, ang karniro mao si Kristo. Pagamatay ni Kristo, wala na ng mga paghalad sa karniro, kay ang lawas ni Kristo naglandong naman ni adtong mga karniro nga mga paghalad-halad. So, ang nawala igsoon ang Feast of Unleavened Bread, nawala na ng Passover Sabbath, nawala na ng Tabernacle, nawala na ng Day of Atonement sa dihang si Kristo namatay o gilangsang sa cross. Mauna ang giingon sa versikulo 17 sa Colosas 2:16 o 17 nga imong gigamit nga landong lamang sa lawas ni Kristo. Meaning to say, may gilandungan. Naa siya'y ceremonial siya ang dating nga adunay mga paghalad sa mga karnero, pero sa pagkamatay ni Kristo, si Kristo na ang katapusang halad. Kay ang mga Sabat magud igsoon nga monthly Sabat na ang pagsaulog nila ana naa sila ipanghalad nga mga mananap igsoon. Now, ang pangutana mao ni giunsa pagkasiguro sa Seventh-day Adventist nga diha sa Colosas 2:16 o 17, wala maapil ang weekly Sabat. Sure gyud kayo ang Seventh-day Adventist ana igsoon nga wala maapil ang weekly Sabat. Kay kanang Colosas 2:16 gisulat kana ni Pablo after patay ni si Jesus Christ. Now, imong tan-awon igsoon dinhi sa Isaiah chapter 66. Mao ni mohatag og pagmamatuod nga kung gilangsang pa, okay, ni apil ang seventh day igsoon didto sa Kalbaryo sa cross, dili na unta maghisgot ang Dios. Yan ang bag-ong langit o bag-ong yuta. Atong basahon, Isaiah 66 verse 22 o 23. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit o bag-ong nga yuta. Question nato, na ba'y bag-ong langit o bag-ong yuta karon? Wala pa. So future. So yung kag future, umaabot. Okay, tuwas antas pagbasa. Kay ingon nga ang bag-ong langit ug ang bag-ong nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan miingon si Jehova, mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Verse 23. Og mahanabo nga gikan sa bag-ong subang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlawng igpapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan. Kanusa ni? Future. Na kung gilangsang pa sa krus, naapil sa kamatayon ni Kristo, gilandungan sa lawas ni Kristo, ang weekly Sabbath, dili na unta maghisgot si Isaiah sa tagda sa umaabot nga mga butang sa dihang tukuro na ang bag-ong langit o bag-ong yuta, di na unta siya maghisgot og adlawng igpapahulay. Laton nga pagkasulti, wala maapil ang ikapito, ang weekly cycle sa gitawag natog Sabat nga nahisgutan sa balaang kasulatan, wala maapil sa Colosas 2:16 dito sa kamatayon ni Kristo. Ikaduha nga ebidensya igsoon, Old Testament man ni siya, adto ta sa New Testament nga pagpamatuod. Okay? Na imagino nimo igsoon dinhi sa Mateo 24. Kining Mateo 24, ako lang i-summarize ni, si Jesus Christ nakigstorya sa iyang mga apostoles. Dinhi sa bersikulo 1, 2, 3, 4, ningon ang apostoles, ingon siya, apan kanila mitubag siya nga nag-ingon, nakakita ninyo kining tanan, dili ba? Sapagkat tinod bagaingon ako kaninyo, nga dinhi wala unyay mahibilin nga bato, nga pinatong sa bato nili pagatumpagon. So naminaw ang apostoles, nakuyawan ang apostoles, kinagunahon sila nga, uy, mauna niyang sign sa pagbalik niya. Okay? Pagkatapos sa kapanahunan, busa ang apostoles miingon, ingon sila ang apostoles ni, sa 3, og naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinunan,
nga sila ra nag-ingon, tug-ani kami kanus-aman kini mahitabo ug unsa may ilhanan sa pagkatapos sa kapanahunan. So, sulti si Jesus Christ, mag-abot ang linog, maabot ang gutom, mawala ang gugma, ginharian batok ginharian. Pag-abot sa versikulo 20, ingon si Jesus Christ, pag-ampo kamo nga unta sa ang inyong pagkalagiw, dili mahiatol sa tingtugnaw, sa adlong ipagpahulay. Iman ba rigsoon? Nagisgot si Jesus Christ sa umaabot. Unya ningon ni Jesus Christ, pagbantay mo nga sa inyong pagkagyaw, dili matunong sa adlong ipagpahulay. Kung ang adlong ipagpahulay nga weekly Sabbath igsuon, ilang sang pasalawas ni Kristo, di naon tamingon si Jesus Christ nga pagbantay mo, no, sa inyong pagkalagyaw nga dili matunong sa adlong ipagpahulay. Di naon ta siya magisgot niya na kay nakabalo man ka siya nga iapil sa paglangsang sa cross. Laktod nga pagkasulti igsuon, wala maapil ang weekly Sabbath sa pagkalangsang didto sa kamatayon ni Cross, sa kabalyo sa cross. When in fact, daghantag mga bersikulo about Sabbath, nga wala na si Kristo, tuwa na sa langit, mana si gilangsang, mana si nabanaw, pero still, ang mga apostoles, nagbantay nini ng adlaw ipagpahulay. So, laktod nga pagkasulti igsoon, dinis sa Colosas 2:16, ang gisgutan nga Sabbath diya, dili ang weekly Sabbath, kundi ang monthly Sabbath. Okay, paluap igsoon. Okay, Pastor, salamat Pastor. Okay, daghan salamat Dito usab. man ko nga Sabado ang Sabat. Okay. Dayan, okay ra palo? Okay, kanang igsoon mag-break sa tagamay, human og break, balik na ka sa pagpaluap ha? Sige, Okay, so mag-break sa ta. Thank you. The future of any society lies in this generation. Times have changed. But does the truth change? And we need one that is firmly grounded in principle. This is the mission of In This Generation, to clear up moral issues that threaten to destroy our young people. This is the show that puts forward scientific facts and Bible principles. That the choices we need to make are informed and wise in this generation. Fridays at 6 p.m. and replays every Sunday at 6 p.m. Be informed in this generation. Okay, mibalik kita. Okay, atong pabalikon to ang atong igsuon nga si Rex nga magpaluap. Okay, imong paluap Rex. Hello? Hello. Mura og nawala naman siya, no? Anyway, balik tawag Brother Rex. Onya, ang imong gusto ipaluap lang. Dirita sa mga text questions usab dinhi igsoon nga ato nga gitubag ganina. Ang punto mahitungod sa reliyon nga tinuod, ato naman itong gibasa igsuon ang Mateo Kapitulo 7, versikulo 13. Ingon siya din sa 7:13 igsuon. Ingon siya din, sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit, kay dako ang pultahan, ug sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan, ug daghan ang nagasulod agi niini. So, daghan mga tao igsoon nga gusto sila mo serbisyo sa Ginoo sa ilang gusto sila mo serbisyo sa Ginoo sa ilang mga pamaagi. Mabitaw daghang mga tao rumingon nga. Okay, nibalik na tawag. Hello. Ay, Pastor. Okay, balik Rex. Sige, paluap Rex. Nalibog lang ko ni Pastor Bay kay ingeng Pilipos 2:9 11. Okay? Ang sakto ba kaniya kung ginuna Pastor nga ang anak nga si Jesus, ang amahan ni Sarah. Okay, tama ka sa pag-ingon nimo ang amahan og si Jesus o Sara. Mabasa man nato na sa Juan 10:30, nag-ingon siya dinhi, ako ug akong amahan isara, pero dili isa ka persona. Okay? Isa sila sa pagka-Dios.
dili usa sa pagkapersona. Na may duha ka punto din higson atong basahon ang 1 Gs 30 kay mo ni ang bersikulo nga duol-duol nga bersikulo sa imong gipasabot. Naging sa dinhi, ako og ang amahan usara. Napangutana sa unsa nga paagi sila nausa. Okay? Number 1, sa pagbantay sa karnero, kining mga tao, no? Atong mabasa dinhi sa bersikulo 27, ang akong mga karnero nagapatalinghog sa akong tingog og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Og ginahatagan ko sila kinabuhing dayon og sila dili gayud malaglag og wala nay bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila nganhi kanako siya labing dako sa tanan og walay bisan kinsa nga makahimos pag-agaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Ako og ang amahan usara. So nausa sila igsuon sa pagbantay sa karnero. Nga kining karnero mao kining mga tao nga iyang giluwas sa iyang nga dugo. So nausa sila sa pagbantay sa karnero. Saon sa pangabahin sila nga nausa? Nausa sila sa pagka-Dios, no? Dili sa pagka-persona kay duha ni sila ka persona. Now atong basahon igsuon ang sumpay unya ang mga Hudiyo namunit na usab og mga bato aron ilang ilabay kanila sa pagpatay kanila. Og kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon, gipakitaan ko kamog mga daghang maayong buhat gikan sa amahan, unsa ba niining mga buhata ang hinungdan nga tungod niini inyo akong pagabatoon? Bersikulo 33 na yon. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. So meaning to say, suko sila kan Jesus Christ, kay iya manggingon nga ang amahan og siya usara, unya kay ang amahan Dios baya. So ang unahuna sa Dios nakiglibil siya sa Dios. So usa di ay siya ka Dios. So batuon siya. Ingon si Kristo, asas mga maayong buhat nga ako inyong pagabatuon. Ingon dayon ang mao nga ta wala ka namo batua tungod sa mga maayong buhat nga imong gipakita ka namo apan kay ikaw taong nagpaka-Dios. So meaning to say igsoon, wala lamang sila nausa sa pagbantay sa karnero, nausa usab sila sa pagka-Dios. So niining bahina ang amahan ug ang anak usa sa pagbantay sa karnero sa pagka-Dios. Apan lahi-lahi sila nga persona. Paluap igsoon. Hello. Oo. Kuan mo gining tin ba? Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit. Yes. So tanang nga tuwa sa langit muluhod. So usar hindi ang amahan ug anak kay alang muluhod ang amahan sa anak. Ang gingon din ni igsoon na tumakita ha kaning imong gignon nga Pilipos kapitulo 2. Okay? 9 nga 10. Tungod niini ang Dios nagbayaw kaniya sa kahitasan og mihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tangalan. Okay? Aron nga sa ngalan ni Jesus ang tanang tuhod magapiko didto sa langit, dinhi sa yuta, ilalom sa yuta, og ang tanan dili magsugid nga Ginoo, og ang tanan dila magasugid nga Ginoo si Jesus alang sa pagdaig sa Dios. Unsa may problema ani? Nahibawan mo ginatong ang musimba og muluhod katong mga tao nga dili Dios, musimba og muluhod ngadto sa Dios. Okay? Ang manulunda musimbag muluhod ngadto sa Dios. Mo ni siya ang punto dinigson nga tanang tuhod didto sa langit, meaning mga manulunda, dinhi sa yuta, meaning mga tao. Okay? Muluhod diha sa tubangan sa Dios. So mo na punto nga giskutan dinigson. Okay? Pastor, kanang okay ra ba na pay last na ko nga kuan? Okay, napay last. Sige, padayon. Okay, kung kuan na ni Pastor ba, example, kung ikaw Kristohanon dayon nakasala ka, nang mapanas ba ka ang imong ngalan sa tahan or di na ka maluwas? Okay, ang imong pangutana, mapanas ba ang mga sala sa usa ka tao? Yes, naatay mabasahon ni igsuon aron ato matagaan og pagtagad kanang imong gi pangutana. Dili ta igsuon sa Ezekiel kapitulo 18 sa iyang bersikulo 21 nagingon,
Apan kung ang dautan mutalikod gikan sa tanan niyang mga sala nga iyang nahimo og magabantay sa akong tanan nga kabalauran og magabuhat ni anang nahasubay sa balaod og matarong siya sa pagkamatuod mabuhi siya dili mamatay. Walay bisan unsa o walay usa sa iyang mga paglapas nga iyang nahimo nga paghahanumduman pabatok kaniya diha sa iyang pagkamatarong nga iyang nahimo siya mabuhi. So kung ang usa di kadautan mutalikod no sa iyang pagbuhat og dautan unya mo recognize sa sugo sa Dios, unya musubay sa kabubuton sa Dios, walay usa sa pagkadautan nga iyang nahimo nga pagadumduman pa sa Dios. Ang tanan hikalimtan na sa Dios ug siya pagapasayloon. Mao ni ang giingon sa Ezekiel kapitulo 18 sa iyang bersikulo 21. Pastor, kanang, ito siya nga, paano dito, Pastor, kanang, di ba kung naluwas na ka silbi na listay mo ngalan sa Book of Life, kung makulit ba siya kung makasala ka or padayon ka pagpakasala? Okay. Unsa imong pangutan, Exxon? Paano ba, ang Kristohanon nga, agad nagdugay, dayon, nang nalista lugar yung ngalan sa Book of Life. Okay. Pero kung nagpakasala siya, mairis ba na siya? Oh, yes. Atong basahan Exxon dinhi sa Pinadayag kapitulo 20 sa iyang bersikulo 12. Og nakita ko ang mga patay, mga dagko ug mga gagmay nga nagtindog sa tubangan sa trono og dihay mga basahon nga gipamuklad. Usab dihay laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Og ang mga patay gipanghukman pinasikad sa naisulat diha sa basahon. Pinasikad sa ilang binuhatan. Pinasikad sa ilang binuhatan. Og sa bersikulo 14 nagyon, unya ang kamatayon og hanis gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon ang linaw nga kalayo. So, meaning to say, kung ikaw igsuon maglapas, bisag nasulat ka pa man sa kinabuhi, sa libros kinabuhi, ikaw pagapapaon unya ihulog dito sa linaw nga kalayo. Sige, Pastor. Thank you, Pastor. Okay, daghang salamat usab sa imong pagpangutana, Igson. Okay? Balik ta sa atong mga text questions diri. Dinhi sa Good PM, ingon siya dinhi. Good evening, Pastor. Na ako pangutana, pwede ba mi makasal nga ang akong kaipon nakasal man naman pero alias siya pagpakasal niya? Okay. So ang iyang pangutana, pwede ba kuno siya makasal siyang kaipon nga ang katuyang kaipon nakasal pero alias ang gigamit? So ang ako suggestion na naigsuon, musik lang mo og legal advice, no? Adto mo sa abogado, patambag mo didto o unsay iyang ikatambag unya kung gusto man mo magpakasal sa gobyerno diha sa civil, pwede, no? Sa civil nga mga pamaagi. O kung pananglitan og gusto mo magpakasal sa simbahan, isubmitar lang ang inyong pangalan unya hulat lang mo kay diskasan na siya sa church board kung ang inyong status pwede ba mo matawag na tog makasal. So dili ko mohatag og mga detalye dinhi igsuon kay wala man sad ko makapaminaw sa kanitibuk-an nga istorya sa inyong kinabuhi. Ay ang imo dinhi igo naman kanang utana na sa iglesia man god naa man tay pangkonsiderahan ay mga rason, na ay mga katarungan nga pwede siya makasal, nasa mga katarungan nga dili siya pwede makasal. Unya nasa mga panahon nga mo recommend ang iglesia nga didto na lang pakasal sa civil, dili na lang sa church. Anyway, ang civil ginadawat magyapon na ang kasal sa civil dinhi sa atong church. So nagadepende lang nas dagan igsuon. Ang ako suggestion sa imo, musik lang ka og legal advice sa mga abogado aron matagaan ka o ma-address ang sakto nimo nga mga pangutana. So daghang salamat niya na imo nga pagpangutana. Sunod dinhi nagingon. Ingon siya dinhi, Pastor, good PM, ako pangutana mahitungod sa tithes. Okay ra ba, Pastor, nga hulman sa ang tithes dayon bayaran ra? Okay? So daghang salamat niya na imo nga wala tayo mabasa sa Bible igsoon nga kanang tithe pwede hulman unya bayaran la. Okay? Ang tithe magidigson usa na siya ka gitawag nato og balaan nga iya sa Dios og dili pwede nga ato na siyang buot-buotan nga mga pamagi kay kanang mga butanga
gigahin gid na alang sa iyang buhat. Kung imong tan-awon igsoon ang Levitico 27, kung unsa gyud kabalaan kanang mga butang nga igsoon, gipahayag na diri. Ingon siya diri. Okay? Levitico chapter 27 verse 30. Og ang tanan nga ikapulo sa yuta, maingon man ang binhi sa yuta, mauusab ang sa bunga sa mga kahoy, iya ni Jehova, kini mao'y butang nga balaan alang kang Jehova. Unsa? Ang tanan nga tithe, iya ni Jehova, kini balaan alang kang Jehova. So, mga butang gani nga mga balaan igsoon, dili nato na mahimo nga ato na siya buot-buotan sa paggamit o bisan pa man ginahuna nato nga maayo sa atong atubangan apan supak sa atubangan sa Ginoo. Tungod kay kini manggod nga gitawag nato igsuon nga ikapulo usa kini ka butang alang kini sa mga nagdala sa buhat sa Ginoo. Dinhi sa Números kapitulo 18 bersikulo 26 ato makita Numbers 18 verse 26. Ingon siya dinhi. Okay? Labot pa, igasulti mo sa mga Lebihanon o ikapamulong mo kanila kung magakuha kamo gikan sa mga anak sa Israel sa mga ikapulo nga akong gihatag kaninyo gikan kanila sa pagkamanulundon ninyo magahatag kamo gikan niini o halad nga mga tinabyog kang Jehova ang ikapulo sa mga ikapulo. Mismo pa magani ang tithe igsoon pag-abot na dito sa kamot sa mga saserdote. Naapagid ang tithe, naapagid na tithe igsoon. Nya balaan na atubangan sa Ginoo. Nya dili na pwede nato panamastamasan ang Malakias 3:10 8 ngadto sa 10 nag-ingon makapangawat ba ang tao sa Dios? Oo, makapangawat pinaagi sa unsa sa mga halad og sa ikapulo. So dili na nato pwede hulaman igsoon nya bayaran ra kay iya na nga sa Dios balaan kana nga mga butanga. Okay? So daghang salamat niya na. Nay usa ka punto dinhi nga pangutana usab dinhi igsoon. Siya, good PM, why do you always use pictures of Christ or God in your teachings? This is a clear violation of commandments, no? Catholics are notorious in this. You should be convicted of this condemnable violation. Teaching is part of worship, and worship is in spirit and truth. Only preach and teach in the spirit and remove those loathsome pictures and visual. Amen. Okay? Uy, doon na lang tayo 2 minutos igsuon nga nabilin. Di maginato ni maditali og tubag, pero muuna-una lang taan ni igsuon. Ako lang ni siyang tiwason sunod nato nga kita, no? Ang picture igsuon, wala tayong basa sa Bible nga gidili ang mga picture. Ang gidili sa Biblia igsuon, mga larawan nga kinulit, carved, no? Graven images mo nagingon sa Bible. Walay picture when in fact wala pa may picture kaniadto. How ka maka-comment ang Bible wala pa may picture? Dili sa tamingon nga ang Bible mo comment og negative o positive kay wala man sa tayong babasa dinhi sa Bible. Anyway, ato ning tiwason sa paglakbit sunod nato nga panagtabo dinhi lamang sa Hope Channel Philippines. Sa ngalan lamang sa Communication Director o Station Manager, Pastor Mamerto Gingging, kini si Pastor Chris Bacalares moingon, siyang nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran moray angay nga bubuhi. Magampo ta. Salamat Ginoo sa imong pag-uban, salamat sa imong ugmag panalangin, salamat usab sa mabutang imong ipahulam ang balaang pulong. Panalangini ang tanan nga mga televiewers uban sa ilang pamilya o sa ilang handom sa ilang kinabuhi, ayuha ang ilang mga balatian kung anaaman o taga-isig kapahulayan silang una-huna. Salamat sa imong pagdungog sa imong mga pagampo kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen.